Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga nagtrabaho karon. Akong timbaya sa mga tricycle drivers, akong timbaya sa mga sikad-sikad drivers. Ako pong timbaya sa mga anaa karon dinha sa mga barge nga nagsakay tingali Osamis para mukas ninyong tanan, hinaot nga ang inyong pag-aadtuan, anaa gayod ang Ginoo nga magagiya kaninyo. Busa, nagampo ako sa inyong maayo nga paglawig, nagampo ako nga kamo ubanan sa Espiritu Santo, aron lamdagan kamo sa inyong mga tinguha, nga sa inyong mga intensyon. Ako pong greetings sa mga gasaulog, silang mga adlaw na tawhan karong adlawa, Biyernes, Hunyo 17, hinaut unta nga kamo anaa sa mayong panglawas ang nagasaulog silang mga adlaw na tawhan karon. Advanced nga birthday greetings ngadto ni Marlon Nabaha, ang bana sa akong kauban sa high school nga si Cristina Enriquez Nabaha. Salamat kaayo kay birthday niya karong Domingo, June 19. O kini pong June 19, piyesta pud kini sa Corpus Christi, sa precious body and blood of our Lord Jesus Christ. Busa sa tanan nga mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, hinaut-unta nga doon na kita'y mga plano sa mga prosesyon. Tungod kay importante kaayo nga ato yung imantala ang buhi nga lawas og dugo sa tong Ginoo nga mahitabo dinha sa tong pagsaulog sa Eucharistia. Usbon ko karong Domingo atong saulogon ang Corpus Christi. Matod pa sa ato nga kining administrator sa Kuta Shrine, dunay pagabuhaton nga prosesyon within Kuta. Mao na nga iampo nato nga maayo unta ang panahon aron makahimo kita sa atong mga religious practices. Dili kini pagpanghambog, kundi pagpakita kini sa ato nga gugma sa Ginoo. Usbon ko karong Domingo, Hunyo 19, mao ang kasaulugan sa kapistahan sa Corpus Christi. Kay diadto gung miaging Domingo ato manggisaulog ang kapistahan sa Santissima Trinidad. Diin kita mipakita nga atong gihandom nga ang bili sa panaghiusa sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong gipakita, gipangandoy nga kining panaghiusa usab sa atong Ginoo sa tulo ka persona, mahitabo usab dinha sa panaghiusa sa matag panimalay aron ang asawa ug bana ug mga anak nagkahiusa, ug kun doon na may bingkil-bingkil, kini masulbad lamang tungod kay anaaman ang gugma sa panaghiusa sa Santissima Trinidad. Ang gahiusa kanila mao gayud ang gugma, ug tungod niini sila dunay respeto sa usag-usa. Karon ato na usab nga gisaulog karong Domingo ang body and blood of our Lord Jesus Christ, Corpus Christi, diin gipakita sa atong Ginoo ang iyang pagpabilin diri kanato nga tungod sa gugma kita gialimahan pinaagi siyang lawas ug dugo. Ang uban ani di man mutuo, pero daghan biya ang mga milagro bahin sa paghimo sa Eucharistia, o kini nahimo gayon nga lawas ug dugo sa tong Ginoo. Ang kasaulugan sa Corpus Christi diin daghan kini og mga milagro nga nahitabo sa tibuok kalibutan. Daghan na kaayo ang mga panghitabo, pero ang recorded nga history gyud nga gi-affirm sa mga scientists mao kadtong milagro dito sa Lanciano, Italy. Di nang usa ka monk nga pare, samtang gamisa siya, nagduha-duha siya, nining gitawag og transubstantiation. Mingon siyang kaugalingon, tinuod ba yun kini nga mabalhin ang ordinaryo nga pan
ngadto sa lawas sa atong Ginoo, ug ang ordinaryo nga bino ngadto sa iyang dugo. Ug tuod man sa diha nga iyang gi-consecrate ang maong pan ug bino, nahitabo gayud nga nahimo nga tinuod nga lawas presko, nga lawas o diha na mugna nahitabo ang milagro. O kini hangtod karon naagyapon sa Lanciano, sa kapilya sa Lanciano, ug daghan kaayo ang bibisita ni ana. Kung mo abot na gali ang iyang piyesta o abot ang mga dunay mga katalagman, ang lawas ang mahimo gyud nga presko, ug ang dugo mamahimo gayud nga ang nabagtok nga dugo mamahimo gayud nga dugo. Ug ako nakabisita niini mga kaduha o katulo na kahigayon. Muna nga ato gyud nga hatagan gyud og respeto, ato gyud nga hatagan og pagmahal ang Corpus Christi. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Biyernes, ang Corpus Christi karon man tong Domingo, Hunyo 19, atol pod sa birthday ni Marlon Nabaja, ang bana sa akong classmate high school nga si Cristina Enriquez Nabaja. Unya kini pong Domingo sa Hunyo 19 maupod ang Father's Day. Muna nga daghan jud kaayo ang mga panghitabo nga ato gyud nga hakgumon aron atong mapakita ang gugma. Ang ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makukutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangitngit ang imong lawas. Busa ko ng imong suga kangitngit di ay, pagkangitngit gayod niini. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang ato karon nga ebanghelyo gahisgot bahin sa bahandi, treasures on earth o treasures in heaven. Mao nga ngano man gyud nga gahisgot man og bahandi ang ato karon nga ebanghelyo. Buot ba di ay ipunting nga si Jesus concern pod og mga bahandi, atong hinumduman nga ang bahandi god mao man permi ang anaa sa galamhan sa tao, ug mao nga ang atong Ginoo mihimo og pamahayag nga aron maalinggat, aron makuha gayon ang atensyon sa mga tao, ug iyang gihimo ang usa ka istorya bahin sa bahandi. When we look deeply into our hearts, we discover a variety of treasures. However, not all that we treasure is of equal value. So Jesus teaches us to distinguish between treasures on earth and treasures in heaven. He tells us not to bother storing up earthly treasures since they do not last anyway. They are subject to moths, decay, and thieves. Heavenly treasures, on the other hand, are worth storing up because they last and are secure. Mao kini ang ato gayud nga hinumduman nga duha ka bahandi ang gipahinumduman sa atong Ginoo nga ang katawhan nining kalibutana nangandoy gyud og bahandi, pero mag-unsa man kung ikaw dagag bahandi nining kalibutana pero imo man kining talikdan panahon sa imong kamatayon. Ang importante mao nga kita magbutang og bahandi para sa langit. Kay kini dili gayud kutkuton, dili gayud kini mawala o walay kawatan nga makakawat niini. Mao na nga importante kaayo nga dili
lamang bahandi, importante man po ang bahandi nining kalibutana, kay kung wala kay bahandi, wala kay kwarta, na unsa man nimo pagkaon, unsa man nimo pagpalit og biste, unsa man nimo paghimo sa mga butang nga angay nimong buhaton. Muna nga, pero ang importante mao, the evil of money lies nga kung ikaw ang imong panguna-una pulos na lang yun, kwarta, nga wala na kay panahon nga mohimo sa imong pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Kada bitong uban nga magsigilag trabaho bisag Domingo, tanawa dato magyud kaayo. Nganuman nga gubot man ang ilang pamilya. Tungod kay importante nga doon na gyud tay panahon dina sa banay. Doon na gyud tay panahon para sa Ginoo. Muna nga dili lang ta maningkamot og kalibutanong bahandi. Sa ako nagikaingon, importante nga doon na tay bahandi, pero dili gyud nato priority. Unya kay kun kita gud pirmi gyud mo maningkamot ta gyud og bahandi para nining kalibutana, mamahimo man ta nga laog og tihik. Unya dili kita makapaambit ngadto sa mga nagkalisod-lisod ug dili kana maayo tungod kay ang bahandi kinahanglan man nga sawan sa katawhan. Ya mingon din ka nga ako'y naningkamot ani na nigawas na pod ang imong pagka-selfish nga pagkatao, ang imong pagkalaog nga pagkatao. Importante gyud nga naagyoy pagpaambit. Kay kun ikaw mo paambit, ang Ginoo magtan-aw o ikaw iya na usab nga panalanginan. Kung ikaw dili mo paambit, magsige lang kag kumo, nagpasabot ka na nga dili di ay ma-refill, dili di ay mailisan ang imo nga gikinahanglan imong bahandi. Tungod kay wa man nimo ipaambit. Importante kaayo nga kita mo paambit, atong gastuhon ang atong sapi sa pamaagi nga maayo, pero importante gyud nga kita mo trabaho maningkamot para sa bahandi sa langit. Tungod kay ang bahandi sa langit dili man makawat. Ang bahandi sa langit mao may maghatag kanato sa kinabuhi nga dayon. Ug kun ang atong mga mata, nguning gahisgot diri mata, ang mata mo isuga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputo sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputo sa kangitngit ang imong lawas. Busa, kung ang imong mga suga kangitngit di ay pagkangitngit gayon niini. Unsay buti pasabot? Ang atong kung ang atong mga pananaw para lamang sa bahandi nining kalibutana, sa ato pa di ay anaa kita sa kangitngit. Ano man, giingnan man yun ta, nga dili lang kita mabuhi sa bahandi nining kalibutana. Tungod kay ang tinuod nga bahandi, mo man ang bahandi sa langit. Pero kung ang imong bahandi para ra gyud nining kalibutana, sa ato pa di ay nagpuyo ka sa kangitngit o pagkangitngit sa imo nga kinabuhi. Busa ang atong mata nga maoy suga sa lawas, nga maoy timaan sa ato nga maayo nga kinabuhi. Tanawa gud ako kung maayo gali imong mata, ang imong lawas maayo. Pero kung dautan gali imong mata, dautan yun ang imong lawas. Bisan galing, di ba makabantay ka, uy, hala, nang hupong man ni siya. Nga naman, tungod kay ang mata god, ang dapit sa mata, mauman ang musulti sa kamatuoran. Mao na nga, ang Ebanghelyo, mingon yun, ang mata mo ay suga sa lawas. Kung ang imong suga, ang imong pangandoy, yutanon nga bahandi lamang, sa ito pa ka nagpuyo ka sa kangitngit. Pero kung ang imong mata, nagtanaw usab sa bahandi sa langit, nagpuyo ka sa kahayag. Ikaw nga namati karon, unsa man gyoy imong gipalabi? Bahandi sa langit o bahandi sa yuta? Ngano man, nga dili man ka makahatag og panahon para sa pag-ampo. Ngano man, nga dili man ka makahatag og panahon para mosimba. Ngano man, nga dili ka makahatag og panahon aron mudagkot og kandila dinha sa kapilya, dinha sa simbahan. Timan kini, ang atong kinabuhi lumalabay. Ang atong tinuod nga kinabuhi
anaa uban sa Ginoo. Apan kun ang atong kinabuhi samtang dinhi pa kita sa yuta, wala nato buhata sa tinarong, dili kita makapuyo uban sa Ginoo. Mao na nga gipahinumduman gayud kita nining atong ebanghelyo karon nga atong paningkamutan nga ang ato nga hatagan og bili mao gayud ang bahandi sa langit. Wa ko mag-ingon ha nga dili na ta magtrabaho. Ato yung hinumduman nga manrabaho kita aron kita makakaon, makahatag og grasya para sa uban, pero ang ato gayon nga buhaton mao nga ang atong bahandi atong gamiton para makaabot kita sa gingharian sa langit. Ang imong pagtabang mao kanay bahandi nga imong giandam para sa langit. Ang imong pagtabang sa masakiton mao kanay pamaagi aron ikaw mahatagan og bahandi sa langit. Ang imong pagtabang sa operasyon tabang dinha sa DXDD, diin ang maong operasyon tabang daghan na kaayo ang natabangan, ikaw nga nakapaambit niini, imo di ay nga gihatagan og pundo ang imong bahandi dinha sa langit. Muna nga ang atong bahandi, atong gamiton, dili lamang para sa kaugalingon, kundi para usab sa kaayuhan sa uban. Ang kining laog dayog ingon, ako'y gahago nganong ako manang ihatag sa uban. Mauna, ikaw wala ka magpundo og bahandi sa langit. Sa imong pagkalaog, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Kay ang langit alang lamang niadtong matinabangon, maluluyon, ug andam nga magpasakit alang sa kaayuhan sa uban. Igsuon, ang mayong balita, maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon, dili gayod malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Karon Domingo ha, mao ang Corpus Christi. Kini nagpakita nga ang Ginoo gaalima gayud kanato kay siya puno sa gugma. Ang Corpus Christi, ang balaan nga lawas og dugo sa tong Ginoo gapahinumdom bahin sa Eucharistia. Nga ang Eucharistia ato gayud nga dugukan, nga ang Eucharistia ato gayud nga saulugon ug atong dawaton ang buhi nga lawas og dugo sa atong Ginoo. Karong Domingo kasaulugan sa kapistahan sa Corpus Christi. Akong pangandoy nga duna gayoy prosesyon nga buhaton ang tagsa-tagsa ka mga parokya. Pananglitan ron gisulti na ni Father Joven Lustre nga duna sila'y procession on wheels sa tibuok nila nga parokya. Hinaut-unta nga mahimo usab kini sa uban nato nga mga parokya. Importante kaayo, let us give honor to the body and blood of Christ. And when there is a procession, then we spread the holiness of the Lord, and we pray that this holiness will also be transmitted to all people in that particular area where the procession is held, and because of that, people will become holy and they will be accepted in the kingdom of God. Ang prosesyon pamaagi aron mapaambit ang kabalaan sa atong Ginoo ngadto sa katawhan, o kini hinaot nga buhaton sa atong mga kaparian sa tagsa-tagsa ka parokya aron ang mga katawhan mamahimo nga balaan. Ako kining ampo nga buhaton sa mga kaparian, lisod, kapoy, pero ang atong pangandoy mao nga kita mamahimong instrumento sa pagkabalaan sa uban pinaagi sa tong kinabuhi. Padayon kita
bisan galisod, pero ang Dios dili gayud mubiya, dili gayud dili kita biyaan sa Ginoo. Hatagan yun kita og grasya aron kita ligunon kaniya. Usbon ko, Hunyo 19, piyesta sa Corpus Christi, sa kasaulugan usab sa Father's Day, o kini po di ay ang adlaw diin manumpa ang atong Vice Presidente si Inday Sara Duterte Carpio didto sa Davao City. Atong iampo ang malinawon nga panaad sa atong Vice Presidente kay ang kalipay niya ato mang kalipay ug ang iyang pagpangalagad mauman aron mamahimo gayud nga mabulahan ug mabungahon ang nasod nga Pilipinhon. Ato siyang iampo ug mag-inampuay kitag usag-usa og Happy Father's Day na ninyo nga mga amahan. Hinaut-unta ng inyong pagkaamahan nagmantala sa gugma, nagmantala sa sakripisyo, nagmantala sa maanindot nga sumbanan sa pagkaamahan, pagkabana, aron mamahimo gayud nga malinawon ang matag banay. Happy Father's Day, malipayon nga kasaulugan sa Corpus Christi, ug malinawon nga paghural, pag-take oath sa atong Vice Presidente Inday Sara Duterte Carpio dinha sa dakbayan sa Davao. Natong tanan ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mabuhay ang Katoliko Romano nga simbahan dinhi sa Misamis Occidental. Mabuhay ang mga kaparian, mabuhay ang mga madre, mabuhay ang mga lay leaders, labi na gayud ang mga katawhan, ang mga papa nga mao ang atong gisaulog para karong Domingo ang Father's Day. God bless, mabuhay tayong lahat.